Kaning nga video para ni sa magtiayon or karelasyon. Worst nga rason kung ngano ang ilahang partner dili mapasaylo. Una, kung ang ilang partner nag-cheat or nagbinuang nga naay gikabuangan og lain. Kani ang pinaka-worst nga sitwasyon sa kaminyoon or karelasyon kay ang imuhang mental health ug emotional health apektado. Murag gidumog ang imuhang kasing-kasing ug ang imuhang kinatibuk ang lawas. Lisod gyud kaayo ni nga sitwasyon. Wala kay makuhang tambal sa butika para mawala ang imuhang gibati. Ug kadaghanan sa mga naka-encounter ingani nga sitwasyon, aduna sila'y trauma. Na-trauma sila sa ilang kaugalingon. Ug maunay ilahang rason nganong dili nila mapasaylo ang ilahang partner. Ikaduha, worst pud nga sitwasyon. Kung ang imuhang partner manakit mang dapat sa ilahang mga kamot ngadto sa ilahang partner. Nay ubang mga asawa gibunog, black eye, ang nangalagom ang ilang mga braso ug sa uban pang mga parte sa ilahang lawas kay gibunog. Lisod gyud nimo mapasaylo kung kanin hitabo. Kung ikaw babae dapatan sa imuhang bana, ayaw pasagdi imong kaugalingon nga bunugon ka. Biyai, ayaw pagpabilin diha nga inganaon ang imuhang kaugalingon. Ayaw padaog-daog. Kinahanglan, lumaban kung imuhang partner buutan, sukliig kaayuhan. Ayaw abusari, dapat imuhang suklian ug labaw pa. Para kung magkinaunsa ang inyong panag-ipon, dili nimo kamahayan. Kung maabot ang panahon nga magbuwag mo, simba ko, imuhang gihimo ang imuhang part nga maayo sa yaha. Pero kung nagbinuang diha nimo, ayaw pasagdi imuhang kaugalingon nga mag-antos ka. Ang ako ang advice, kitang mga babay, kinahanglan gyud nato nga natay kaugalingong panginabuhi. Dili ta magsalig sa ato ang partner. Dapat mangita tagpaagi nga maka-income ta para naati kaugalingong sapi. Dili ta magsalig lang sa ilaha. Para kung magkinaunsa, kaya nato buhion ang atong kaugalingon or ato ang mga anak, kung naay mga anak, dili ta magsalig. Pinaka-importante jud sa kaminyoon ang respeto sa usag-usa. Ug dili kalimtan ang kahitasan pinaagi sa pag-ampo para naay spiritual guidance sa inyong pagpuyo para malikay sa daotang binuhatan. So amping, God bless you.